Kung ang usa ka tawo nga gahi og ulo, nga bratsis pag hinulsol na, biyahe na, hulong na. Kung dili siya sultian mga kaigsuonan, kung dili siya makamatngon siyang kinabuhi, nga naana na siya sa pinakagrabe. Enjoy now, hinumdumi, pay later. Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Spiritual surgery. So, ang espirituhanong pag-opera. So, operasyon. So, mga kaigsuonan, kung sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, sa physical nga bahin, so kinsa na may nasuwi nag-opera na nani. Operahan na. So, na. So, mga kaigsuonan, so, adunay duha ka klase nga operasyon. Mo ang physical and spiritual. So, kung ato lang taon kini mga surgeon o mga mag-opera, di ba? Kinahanglan nga istadihan nila pag-ayo. Tunaan nila pag-ayo kay kung dili nila istadihan, posible nga masipyat sila inig opera. So, ilang operahan ang usa ka tawo sa diha nga adunay sitwasyon nga kinahanglan nga operahan, dapat palingkamuton og timuhaon nila pag-ayo mga kaigsuonan. So, kung ano ta sa operasyon, di ba, once nga ang usa ka surgeon nga dapat nga istadihan niya pag-ayo ang tanang party sa lawas sa usa ka tawo. Gikan sa gamay nga party sa tuwang lawas hangtod sa kinadak-an. Ila ka nang tukion mismo mga gipangasubay sa mga kaughatan sa atong lawas, ila ka na pagalantawon. Kay kung dili nila nalantawon, posible nga ang pasyente nga ilahang gioperahan, posible nga dili mabuhi. Kung ilahang lantawon usab ang mga operasyon kung makaya ba nila o dili. Di ba? Kung lantawon kung ang usa ka tawo nabalian og buko. Di ba? Kinahanglan siya nga operahan. Pero sa diha nga dili pa siya operahan, aduna na siya gi-study nga daan nga pwede ba baka mabalik o pwede na ba siyang pulihan na lang og artificial. So sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, ang cancer sa usa ka tawo mao kana nagdala og kamatayon. So tarang tawo sa tibuok kalibutan adunay gidala-dala nga cancer nga labaw pa sa stage 4. Pinakamalilisan nga cancer sa usa ka tawo nga dapat operahan. Mo sa mga kaigsuonan, ang physical nga surgery makaya sa pagbuo sa tawo katungod kay ilahang na istadihan. Pero ang espiritual nga kabahin mga kaigsuonan, dili gayud na makaya sa usa ka tawo pag-opera. That's why sa dihangan Dios nakita niya ang mga katawhan sa tibuok kalibutan nga walay paglaom. So muna iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Kristo. So unsa ding cancer sa tawo nga ilahang gidala-dala. So ang usa ka pinakadako nga cancer sa usa ka tawo nga dili ang tawo makaopera ni anak kundi ang Dios, mao kini ang word nga sin. Sala. Kung ato makita may mga kaigsuonan, sa ato ang kinabuhi, hinumdumi, ang Dios na pwede ang makahimo sa pag-opera sa tanang sala sa usa ka tawo. Huwag tangon niya siyang atubangan kung ikaw mudangot o muduol niya. Kung ato lang tawon mga kaigsuonan, sin, ang letter I nagrepresenta na nga ikaw. Ikaw mismo sa imong kaugalingon. Lantawon di mo. Hinumdumi, aduna kay cancer nga pinakagrabe nga cancer nga mao ang sala. So kung dili na maoperahan ang maong sala nga imong gidala-dala, mao kana ang imong paingnan dito sa linaw nga kalayo. Mao ang kalayong walay pagkapalong. Kung ato lang tayo mga kaigsuonan sa pisikal nga kabahin. Diba?
Once nga kuhaan, o sa katao, adunay sakit nga liver cancer o sakit sa atay. So, kung dili na siya kuhaon o pulihan, mao kanay iyang ikapatay. That's why kung adunay operasyon sa maong liver cancer kay sunan, dapat kuhaon tong atay nga nadunot na. Kung dito kuhaon mo ito iyang ikapatay. Sa kinabuhi usab sa katao. Kining sala nga nagdala og kamatayon. Kay klaro kay higingon diya sa Roma 6:23 nga kay ang bayad sa pagpakasala mo ang kamatayon. Word nga pagpakasala. Sa usa ka tawo nga willing nga mobuhat og sala, hinumdumi ang bayad nimo mao ang kamatayon. Sa tanang tao nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. So, unsay angayan niyang buhaton para mawagtang ang iyang cancer nga iyang gidaladala sa kinatipukaan niyang kinabuhi. So mga isunan, so sa atong spiritual nga surgery, so ang mga instrumento nga gigamit sa Dios, mauuna ang Word of God. Okay, matod pa niya sa Hebrew 4:12 mga isunan nga ang pulong sa Dios hay pa sa duhay sulat kung ang usa ka tawo nga gahi og ulo nga bratsis paghinulsol na biyahe na hulong na kung dili siya sultian mga kaigsunan, kung dili siya makamatngon sa iyang kinabuhi nga naana na siya sa pinakagrabe nga stage sa maong cancer. Panikamutan dapat ang mga pulong nga iyang madungog, dili siya angay nga malain. Kung dili magpasalamat siya, kung ang tao ng usa ka tawo operahan kung wala anesthesia, di ba sakit kaayo? Ay, hiwaon imong tiyan. Hiwa. Masama na gigamay, anawan gamay yung dito ko nga gamay ono, may king nilingig na mga paminawon. Ilabing pakahanan ng hiwaon nga wa di anesthesia. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang anesthesia sa usa ka tawo mao kining ang Holy Spirit nga kanunay nga gihatag sa Dios nga naingon ang Holy Spirit nga mao ni buhata kay mao ni makaayo kanimo. Mao ni sunda kay mao kini ang angayan para nimo. Pero ikaw gusto ka mapahiagom sa imong pagpatuyang sa imong kinabuhi sa pamatasan nining kalibutan. Sige sa may malingaw sa kalibutan. So, mga taon taon na kaigsunan. Di ba? Kung unsa na sa kalibutan, kung unsa ang mga lingaw-lingaw sa kalibutan, tuwa ka. Kay tuwa imong gusto. Kaya tuwa ka malipay, tuwa ka komportable, pero kung diha na ka sa Panginoon, dis ako. Sulti ng pastora na, sanya-sanyaw na, mismo siyang kagalingan, wala pa'y pag-asa. Hinumdumi, dili Diyos imong gilantaw, kundi ang pastor, kundi ang tao. So sa ito ang kinabuhi ng kaigsunan, dapat angayan natong dawaton ang mga pulong sa Dios. Kaya ka na ang usa nga magpahatag ka nato og katin-awan sa ato ang kinabuhi. Nag-ingon ang pulong sa Dios, di kayo og biyaay na. Pero niingon ang imong pagkatawanon, unya ara kay dugay pa mobalik sa Dios. Enjoy now, hinumdumi, pay later.